Mayong adlaw mga binati ug minahal kong matalon. Welcome to my channel, welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalon. October 5 di ayron matalom nun, adlaw sa mga maestra. Kini nga month gi-celebrate ni sa mga teachers nga nagserbisyo sa katawhan diri sa lungsod sa Matalon. Okay guys, Happy Teachers Day sa tanang mga maestra diri sa lungsod sa Matalon. Okay. Welcome to my channel, welcome to Eco TV, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalon. Eco Live diri sa Municipality of Matalon. Di kalidad ni serbisyo ang mahatag ko kaninyo Matalon. Pahibalo sa tanang negosyante nga ganahan o put up diri sa lungsod sa Matalon. Open na kini alang sa tanan. Sa katong ganahan maghimo grocery or mga grocery kanang mga business nga makakuan diri sa lungsod, pwede na kini alang sa tanan katong bisag asa ka nagpuyo, at least nga ganahan ka diri sa lungsod sa Matalon. Okay? Hangyo lang na po ninyo matalom nun. Magkahios sa dito kanunay para makabot na to ang kalambuan sa lungsod sa Matalon. Okay guys, mga itong buhaton.